Nanglaag day mi ani didto sa Greek Hills Kitaw-Taw. Kauban ni Mama, ni Papa, ni Brian, ug ni Enday, ug ni Vrel. Enjoy kaayo mi sa amo ang pag-visit ani nga place. Ma-appreciate yun nimo tungod kay kanang murag unique siya kaysa sa uban nga mga lugar nga among naadtuan. Init lang kaayo ang panahon mo nang murag dili kay ma-appreciate sa akong mga kauban tungod sa kainit, and then kapoy kaayo tungod kay kaning wala kay masilungan, pero and all in all nindot kay siya diri nagbanding ang akong pamilya. So kompleto kaayo mi samtang nianhi mi diri sa Greek Hills. So nindot kaayo, and then naab gyud mi mga eksperyensya nga dili namo malimtan. Thanks be to God.